Ang Ginoo miingon kang Moises, pagtabas og duha ka papan nga bato sama sa unang papan kay sulatan ko kini sa mga pulong nga nahisulat sa unang mga papan nga imong gibuak. Pangandam ugma sa buntag ug tungas sa bukid sa Sinai ug pakigkita kanako didto sa tumoy sa bukid. Kinahanglan nga walay bisan kinsa nga mukuyog kanimo pagtungas. Walay tawo nga motaak sa bisan diing bahin sa bukid ug walay karnero o baka nga manibsib diha sa tiilan sa bukid. Busa nagtabas si